dalagon kayo ang atong buhi nga Dios. Atong isingkit ang iyang pagkamaayog. Ato siyang daygon. Hallelujah, Jesus. We praise your name, Lord God. Hadiya kami karon, Lord God, sa pagdaig sa imong buhi nga ngalan, O Dios. Pagkabuol kami kanimo, amahan. Sa pagpaubos sa among kaugalingon, pagkaduol kami kanimo, amahan. Sa pagpataas sa among mga bagay, pagkasingit, pag-aawit, sa pagmayang, magdadahil, magkalukso, magasayaw, mga kamot, igabayaw, pagkasingit, pag-aawit, sa pagmayang, magdadahil, magkalukso, magasayaw, ang ngalan mo, igabayaw, pagkaduol kami kanimo, amahan. Ubay sa pagpaubos sa among kaugalingon, pagkaduol kami kanimo, amahan. Kanimo, amahan. Ubay sa pagpataas sa among mga bagay, pagkasingit, pag-aawit, sa pagmayang, magdadahil, magkalukso, magasayaw, mga kamot, igabayaw, pagkasingit, pag-aawit, sa pagmayang, magdadahil, magkalukso, magasayaw, ang ngalan mo, igabayaw. Yes, Jesus, amo kang ibayaw, Lord God.
is so awesome. God is awesome in this place. Hallelujah, Jesus. Dako ka nga Dios nga mong gialagaran, O Lord God. Oh Jesus, buhi ang imuhang ngalan, Lord God. Gamhanan ka nga Dios nga mong gialagaran. Walay sama kanimo, Lord God. Walay sama sa imong gugma, Lord. Walay sama sa imong pag-atiman yan hikanamo. Tungod niya na amo kang daygom, Lord God. Among ipataas ang imong buhi nga ngalan.
Okay, magalingkod tanyo, tanan. No? May hapon sa tanan. No? Advance Happy New Year, no? Kay pila na lang kaadlaw magsaulog na ta sa atong bagong tuig, no? Pila na lang kaadlaw matapos na ang 2024, no? Daghan kay tag mga experience, no, kasinatian sa atong tuig 2024. Gani ako kini atong service karon akong gi uluhan kini og unsettled nga past, no? Unsettled nga mga past sa atong kinabuhi, no? Pero gahapon lang adlaw, no, nakabalita mo sa usa ka trahedya dito sa Ibo, no? Katong naa sa usa ka bus nga gipatay sa iyang ex-boyfriend. Siguro daghan dito sila unsettled past, no, nga naitabo to siya tungod siguro sa ilang mga past nga wala masitol gyud, no, wala matulid diha ano sa atong Ginoong. Pero sa di pa ta magsugod, no, magduko ta og magampo ta. Labing amahanan nga Ginoo. Lord, salamat Lord sa kahaponon Lord nga nagtuo ko nga bati ang panahon Lord, pero ikaw Ginoo naghatag ka namo og manindot hayag kayo nga kahaponon Lord nga imong gipaabot karong hapuna. Lord, sa mga tao Lord, sa mga kalag nga naa diri Lord, sa diha sa online Lord, sa among mga silingan Lord. Lord, kaming tanan Lord nakasala busa pasaylua kami Lord sa among mga sala, sa pulong sa buhat ug sa mga butang Lord nga wala makapahimot kanimo. Pasaylua kami Lord. Gani ikaw ang Ginoo nga higugmaon matinud-anon sa iyang mga saad. Lord, salamat Lord sa among grasya Lord sa tibuok tuig gikan sa Enero hantod karong buwana Lord. Kami nagbarog pa Lord lig-on diha sa pagpaminaw sa imong pulong. Lord, salamat sa akong mensahe Lord nga akong pagabuyan karon Lord nga ako mahatag karon Lord nga makatunan Lord nga bisan pa man sa karon nga katapusan nga Domingo Lord, aduna mi makutlo makuha Lord amo pang malison Lord, malison to learn Lord nga sa among pagkinabuhi Lord, amo pang ning magamit Lord sa sunod nga tuig Lord Jesus. Busa Lord, dihugi Lord, tagay kami mga pandungog Lord nga mahimayaon Lord nga kami tanan Lord nga diri makapaminaw, makasabot, makakuha Lord sa mapulong sa mga mensahe nga akong pagabuhian karong hapuna. Kining tanan among gipasalamatan in the mighty name of Jesus. Amen. No, balik ta sa atong title karon no tema, no? Unsettled past. Gani ako aduna ko'y daghan nga mga unsettled past sa niaging mga tuig, niaging mga buwan, no? Kung akong tagsa-tagsaon ubay-ubay gyud, no, sa dihang pagka Marso, no, sa dihang mutiko sa akong ACP, no, na unsettled ginako kay nahagbong mo ko, pero no wala ta nga lugmok, no, wala ta nanihunong niya nang dapita, kundili nanikamot ko nga magpaminaw, no, sa mapulong sa atong mga pastors, no, sa kita tanan nga anadiri, no, nga kanunayon nato nga atong perminti na to nga kanang atong gunitan ang mga promise sa Ginoo, no? Sa dihang higayon nga nagapasar nako, kumpleto na nga akong papilis, no, ako lang ning i-share nga nakuha na nako ang akong ECP nga nanakoy mga kanang international pod nga evaluator ba kanang kaysa ato ko diri sa Pilipinas. Kung madto ta dito sa Amerika, napo sila kaugalingon nga mo evaluate og tinuod bigiri ka nga ni eskwelahan ning kursuha naa ba iskuhi na imong tagsa-tagsa ka kanang subjects og muhaon ba didto. Oh, mo nang nakuha na nakong WES, usa ka kanang agency or usa ka kanang kompanya nga maoy mo evaluate sa akong mga credentials. Oh, okay na. Nya pag sunod nag-CGFNS na po ko, no? Wanay kanang usapod sa mga requisitos dito sa Amerika aron makasud ka. Okay na pod. No? Ug sa dihang
na okay na ang tanan. Ni promise to ang igsoon ning Nessa nga nanay employer. Apirti na akong lipaya kay employer na ko. Diretso na. No nya mo to pila ka buwan, June, July, August. Tuwat lang po ko. No? Naghuwat ko sa mga balita ug unsay may tabo. No? Mo to nga diha nay higayon nga niana na ang katong ilang kaila nga dili day sila kahatag og job offer. Mo to usa na pud ka settled nako nga kuan nga mga nitabo sa akong kinabuhi. Usa dihang may nana ka, no, murag ma-feel nimo, ano nga, diha gigayon. Dili nato gid kay tawo ra gid ta nga kanang nangalagad sa Ginoo. Diha gigayon nga ma-discourage ko, no? Kung sa may akong buhaton ani nga nana daghan ta og mga expectation, no? Daghan ako og mga kuan ditong higayuna nga daghan na kami mga ginahuna. Murag nilapas na mo unahuna kaming Nisa ba unsay may tabo dito. Pero tuod man wala na dayon. Nya niagi ang Oktubre, wala. Mato pag Nobyembre or first week sa or last week sa October, no? Namalandong ko. Yan ako, Lord, unsa na may tabo na kuha ni Lord nga wa man din ni katumanan ang kato ilang giingon. Ano, di ba as kuan sa Ginoo kanang nati relasyon, no? Makigstorya kita. Lord, unsa may plano nimo nako, Lord? Baka adto ba kuan ni dapita or dili? Ana ba? Daghan ako ni kuan sa kunahuna, no? Nay panahon nga maginusara ta sa atong kwarto, no? Magahilak kita, Lord, ganong nainani ni siya. No, daghan gitag mga pangutana, mga unsettled nga atong kuanon nga nitabo. Mo to pag Oktubre, hinapos, no? Wala lang yun, no, ang lihok sa Ginoo, no. Wala di ginato may bawaan gid ang plano sa Ginoo, ang lihok sa Ginoo nga kanang iyang pagabuhaton nato. Mo to pag October mga 23 masiguro to, diay usa ka kompanya nga ni post diha sa Facebook, no. Mo to akong nakita nga nag-need sila og medtech sa kwanto ka states ang ilang gibutang murag 8 o ang ilang kanang mga pwede sila mo deploy na natoy Alabama, natoy Georgia, natoy Kentucky, natoy Texas, nya diri pod sa kuan sa east side naapod sa kaning Indiana na basta 8 to. Imo to na gibutang didto nga kung nakay ganahan or preferred nga states, no? Ibutang lang ko na dito. Mo to kay primero nagduha ko kung magbutang ko ani unya wa very higher di perti naging dugaya na ko ani ma kuan. Mo to nagkuan ko sa Ginoo nga sa ibuhaton nako mo tong gi-replyan ako dito. Kay namon sila gibutang pod nga duha ka preferred nimo nga states pero kung wala diha okay ra ba nimo atong uban? Mo to akong gi-replyan nga mo ni states nako nga ganahan or preferred nako which is Alabama. Kay ang Alabama kilid ra man sa Mississippi which is sa ati ni Nessa. Nya Georgia diri pod kilid sa Alabama. Mo tong pinaka nearest ra gid akong kanang preferred. Pero akong gibutang sa ubos nga if katong duha dili available, bisan asa na lang. Bisan asa na lang malayo or maduol basta wala ko choice. Kay kanang nagkuan na ta nga kanang ganahan na kita ba kay ang kani mga akong exam naapod siya kanang validity o nya kuyawan ko basin malangay mo to nga sa istorya pagka naibong na ko ni email na katong agency diri sa Pilipinas o nya ni follow up po dito sa Amerika nga katong ilang mga agent mo to nga na sila'y kanang kuan daw nako interview sa katong pagabirnis mo to nga akong nagampo ta no nagpatabang ko nagpatabang ko sa timing sa tong Biyernes no mato pag 11 PM kay ang uban nato nga schedule nasa US lain nga time the same time 9 AM man didto nya napod sa Calgary, Canada, napod sa Kenya, sa Ghana o sa Middle East nga part na asad nya dire sa Pilipinas alas 11
Mo to nga before me nagkuan inisa before sa time nagkuan me, nag-worship me, kanta me ana yan, nagampo no, nga kuan gid kay nga pagampo, intimate gid kay nga pagampo ba nga way murag kuan pa way balibaray nga pagampo. No, kanang kasuway mo ana nga kanang kuan gihugot nga pagampo ba. Dia yon no, murag ato ging kuanon ang kuan sa Ginoo. Ang kanang answer sa Ginoo dayon. Moto nga alas 11 nagsugod na paabot ko hantod na 12:30. Go asa na man ni kadugay na kapin oras na mo naghuwat dire. Pero nagchat ko nga ma'am wala pa man ko gitawag siya kuan lang ka kanang standby lang kay daghan pa gi-interview. Amo to pag 11 at 12:30 nagipasod na ko sa Zoom. Nakita na nako ang naong sa katong laboratory manager nila katong dako sa laboratory sa facility sa Silma katong Bogan Regional Medical Center. Mo to nga istorya nya kabantay mo ana may igsoon ni kana bitong kanang gipangayo na nimo sa Ginoo kana kay bawo ka ngisi la ka smile wagi kay kamo mga estudyante no interview pero wala gi gamay nga kakuyaw no at peace ra gid kayo no nya kuan ra gid sa Ginoo ba nga murag wa kay kuan nagsalig ra ko Lord wagi ko nahimo ba wa ko lang mahimo Lord imuha lang gid imuha lang yung gahom inana lang mo to pag opening niya nga statement niya na ra siya nga o dili naman siguro ko dagag pangutana nimo kay 16 ka tuig na pud ka sa maong trabaho o nya naka-public o ka-private sad ka kabalo na ka sa mga experience gid sa between public o sa private nga mga institution. Mo to diha nalipay na ano grabe ka gamhanan. Kung atong una limitado no pero ang gahom sa Ginoo limitless gid no kisa yung limitless dia no inana nirima sa akong kagalingon bay ko grabe ka Lord no grabe ka kuan ba limitless gid wala kay kinutuban no pero kita ang tao as kita lagi limitado ra gid ato kan mo to pag pilay pangutanan niya gamay ra kayo experience unsa nga mga machine gigamit ana niya pag human niya na ra siya nga ikaw na kay pangutanan ako nangutana lang po ko ka about sa ilang kuan high tech magid lagi ang Amerika mo to nga na diskubihan sa ginako nga kuan gid ang ilang mga gigamit dito no manay inana lang gid akong as kana experience bitaw sa akong kagalingon ako lang gi-share no nga aduna gitay unsettled past ba no bisan tagsa-tagsa kanato before ta naabot diri siguro si Mark akong amigo na daghang nag-unsettled nga pa sa una no pero grabe ka gamanan ng Ginoo sa dihang naata diri no sa online no akong ikadasig kaninyo nga no padayon seek God good no nga bisan sa mga past na to no nga unsettled past pero naang Ginoo nga mo settle na nang tanan no walay kanang duha no walay mga kanang babag no kung ang Ginoo nay mulihok sa imong kinabuhi no adian hawason ka daghan kay si Pastor Eric no daghan tang mga experience gid mga atong kaagi sa una no nga din wala na settle pero ang Ginoo no anaa siya nga nag settle sa tanan no nag-resolve sa tanan nga mga issues sa atong kinabuhi nga naata karon no nagpadayon na lig-on nga nangayo sa guidance no sa protection sa Ginoo ug sa akong mga istorya no nga akong personal mga tawo nga akong naibaw-an aduna butay mga tawo nga naibaw-an no na atong mapanaminan no sa ilang kinabuhi no nga sa wa pa sila may tabo or wa pa sila makuan sa Ginoo makuha ano mahimong good character or mga tawo nga gipanggamit sa Ginoo aduna sa diday sila'y mga past no mga unsettled past gani usa sa or duha sa akong kana example no mao ang kinabuhi ni Propeta Elias no ug ang ikaduha ang kinabuhi ni Moises no sa 1 King chapter 18 no
verse 17. Sa wala pa nakita si Ahab. Kung na-familiar mo ni King Ahab, usa sa kung sa Biblia pa, usa ka kadautan, no? Sa mga hari nga nauna kaniya. Gani kadautan nga diin, no, nagsimba sila ni Baal, no? Kani ako lang gikuha ng history nga naunsay pagkitabuan ni Propeta Elias nung anong naasay mga unsettled nga past, no? Kani nga dapita nga sa dihang nakita ni Ahab si Elias, miingon siya kang Elias, ikaw ba kana tighimog kasamok sa Israel? Mitubag si Elias, dili ako ang naghimog kasamok sa Israel, kun dili ikaw og ang panimalay sa imong amahan, kay gisalikway mo ang kasuguan sa Ginoo og misimba ka sa mga Baal, no? Klaro kayo, no, nga intro palandaan na naagi kanang sala, no, dunagi kanang dako nga kadaot, gibuhat si King Ahab. Sa verse 19, inani kani siya nga sitwasyon mao maning kaning dapita sa tibuok o background nani nga panghitabo, no, sa dihang si Propeta Elias, no, iyang gi-challenge, no, ang mga tao ni Ahab nga diin sila ni simba ni Baal. O mao ni dapita nga ako lang gi tagsa-tagsa kay aron pong mabasa na to nga sa nahitabo ang sakto gid nga detalye sa panghitabo aning higayuna. Sa verse 19, karon tiguma ang katawhan sa Israel didto sa bukid sa Carmel ug dad-a ang 450 ka propeta ni Baal ug 400 ka propeta ni Asira nga gipaloyuhan ni Reyna Jezebel. Kani si Reyna Jezebel maning asawa ni King Ahab. Yan nagbuhat-buhat po siya giyaha nga kanang nga Diyos morning aduna po siya propeta sa mga Asira. Sa 20, busa gipasuguan ni Ahab ang tanang katawhan sa Israel o gitigom ang mga propeta ni Baal didto sa bukid sa Carmel. Ug si Elias miduol sa tanang katawhan og miingon, nganong dili man kamo makahukom kun si Yahweh mao ang Dios, simbaha siya. Apan kun si Baal maoy Dios, siya'y simbaha. Apan ang katawhan wala gayod mutubag kaniya. Amo ni yang gi-challenge na, nasugod na ano nga kung tinuod ba gyud Dios si Yahweh o mo'y simbahon og dili o kana si Baal, no? Padayon ta sa verse 22, unya si Elias mingon sa katawhan, ako na lamang ang nahibilin sa mga propeta sa Ginoo, apan ang mga propeta ni Baal 450 ka buok. Sa 23, hatagi kami og duha ka, mao na ni nga challenge, mao na ni siyang silbi ang senaryo sa kaning gayuna. Sa 23, hatagi kami og duha ka turong baka. Papilia sila usa aron ilang ihawon og lapaon og itungtong sa sugnod. Apan kinahanglan nga dili kini duslitan. Unya andamon ko usab ang usa ka turo og ipahimutang ko ibabaw sa sugnod og dili usab duslitan. Kining kuan nga kanang hitabua murag nahinumdum ko murag sa tuiga nga giportray nila ning katong kauban nato sa una, mahinumdum ko. Sa 24, og sangpiton nila ang ngalan sa ilang Dios og sangpiton ko usab ang ngalan ni Yahweh. Ang mutubag pinaagi sa pagpadalag kalayo siya mao ang Dios og ang mga tawo miuyon. No, sa ato pa mana na sila'y kanang gigather nga mga sugnuron, no, mga kanang singana ng sugnod, no, ibabaw sa ilang gitapok nga kung nga dili doslitan nga timailhan ni nga kung kisay kanang mo kayo magpasabot nga
kanang mo gyud Ginoo nga inyong kuanon kanang nagmilagro ba? O kani nga tayma. Nya nya sa 25 unya si Elias mingon sa mga propeta ni Baal. Oh? Pagpili kamo og usa ka turong baka og andama ninyo kini pag-una kay daghan man kamo og sangpita ang inyong Dios nga magdala siya kalayo. O man ni challenge niya nga kanang kuan pagbutang mo diha og kanang kuan sa turong baka niya naisugnod og kinsay sapitan ninyo ang inyong kuan inyong kanang Dios nga si Baal kung mukalayo bagid no nabagi mo produce nga kanang kayo. Og sa 26 gikuha nila ang toro nga gihatag kanila. Giandam nila kini og gisangpit nila si Baal gikan sa buntag hangtod sa udto. Sila moingon, "O Baal, tubaga intawon kami." No? Nagsayaw-sayaw sila libot sa halaran nga ilang gihimo apan wala gayoy mitubag. Padayon ta sa 27, sa pagkaudto si Elias mibugal-bugal, si propeta Elias, no, mibugal-bugal kanila nga nagingon, "Kusga pagsangpit kay Dios man kaha siya. Tingalig na malandong pa siya o tingali may gilakaw o natulog ba o kinahanglan pukaon." No? Iyang no, kanang bugal-bugalan, iyang kumidyahan ng mga tao ni Baal. O sa 28, og mikusog sila pagsangpit katong mga tao ni Baal. Og gisamad-samaran nila ang ilang lawas pinaagi sa mga espada og bangkaw sumala sa ilang nabatasan. Sa 29, sa pagkapalis na o paghapon-hapon na nagpadayon gihapon sila hangtod sa panahon nga ihalad na ang hapunong halad apan wala gayoy mitubag kanila. O agid sabot nga kanang piki gid ang ilang kuan walay nahitabo nga milagro, no? Unya miingon si Elias ngadto sa tanang katawhan, "Duol kamo kanako." Miduol kaniya ang tanang tawo o giayo niya ang naguba ang halaran sa Ginoo. Sa tupa nag-iya na pod siya na pod nga time iyang gigather na po tong mga sugnod, no? Kay iya naman nga kanang iya naman gigayon nga ipakita or iyang i-portray ba nga tinuod gyud, no, ang Ginoo nga Yahweh nga iyang gialagaran, no? Unya nagkuha si Elias og 12 ka bato sumala sa gidaghanon sa mga banay sa mga anak ni Jacob nga ginganlan sa Ginoo og Israel. Og pinaagi niining mga bato naghimo siyag halaran sa ngalan sa Ginoo og naghimo siyag usa ka kanal libot sa halaran og ang kadak-on niini kasudlan og 20 ka litro nga tubig. Sa verse 33 gipahimutang niya ni propeta Elias ang mga sugnod og gilapa niya ang baka o gitungtong diha sa mga sugnod. Miingon siya, "Punag tubig ang upat ka tadyaw o bubui ang halad nga sunugunon." Ingon man ang mga sugnod. Og miingon pagayod siya, "Bubui pa ninyo," og gibubuan na usab nila kini. Unya miingon na usab kanila si Elias, "Bubui na usab ninyo sa ikatulong higayon," og gihimo nila kini. Sa 35, verse 35, misanap ang tubig libot sa halaran ug ang kanal na puno usab sa tubig. Sa 36, sa paghimo sa hapunon nga halad, si propeta Elias miduol sa halaran, no? Sa katunang time na nakumpleto na tanan ang katong sugnod, mga katong iyang gihalad, miduol siya, nagpaduol na siya sa mong halaran og mingon siya, "O Ginoo, Dios ni Abraham, ni Isaac, og ni Jacob, ipakita niining adlaw nga ikaw mao ang Dios sa Israel og nga ako mao ang imong alagad og nga gihimo ko kining tanan tungod sa imong sugo. Tubaga intawon ako, O Ginoo, aron masayod kining katawhan nga ikaw mao ang Dios og nga gipahinulsol mo sila." Sa 38, unya mikunsad ang kalayo sa Ginoo og giut-ot ang halad nga sunugonon, ingon man ang sugnod lakip ang mga bato og abog og nauga ang tubig nga diha sa kanal.
sa pagkakita niini sa tanang katawhan nang hapa sila og mingon, si Yahweh mao ang Dios, si Yahweh lamang maoy Dios. Ug si Elias miingon kanila, dakpa ninyo ang mga propeta ni Baal, kinahanglan nga walay makaikyas kanila, o gidakop nila sila o gidala sila ni Elias didto sa sapa sa Kison o gipamatay didto, no? Atong makita, no, nga sa akong gibasa nga grabe, no, ang kagamhanan, no, sa dihang ang Ginoo mo magmilagro, no? Sa dihang dapita, no, wala gid ingon ta ma-disappoint, no? Klaro kayo nga nitabo sa diyang ang Ginoo nagpanglihok sa atong tagsa-tagsa nga kalingon, no? Bisan pa siguro kaning tayma si Elias, no, nga kanang ang daga mayo pang dagan sa iyang kinabuhi diri kaysa unahan ani, no, atong makita nga nakuyawan siya, no, na aduna siya yung mga mahitabo, no, nga mga unsettled past, no, sa dihang pagkahuman ni ani, no, pagkahuman ato nga hitabo yun, nahuman na ang hulaw sa First King chapter 19, no, nga naabot si Elias sa bukid sa Sinai dinhing dapita, no, sa dinhing dapita gisuginlan ni Ahab, ang king sa ang iyang asawa nga si Jezebel, no, sa tanan nga nahimo ni Elias og sa pagpamatay niini sa mga propeta ni Baal. Dinhi napita naibaw si Jezebel sa nitabo, no, gipamatay ni Elias ang mga sakop, ang mga ingonta believers ni Baal, no, nga perting laguta ni Jezebel. Unya si Jezebel, no, tungod siyang kalagot, nagpadala ngadto kang Elias og mensahe nga nagingon, patyon unta ako sa mga Dios, kun dili ko ikaw patyon sama sa gibuhat mo sa mga propeta. Kining tayma tungod sa suko, no, kalagot ni Jezebel, no, kay mga kuan man lagi ni matawan na mga kadautan, no, mutik siya revenge ni Elias, no, o murisbak siya sa gibuhat ni Elias, no. Mo na nagpadala siya suwat nga kanang patyon nagi si kanang intention nga patyon niya si Elias, no. Ug tungod niini nahadlok si Elias, no, kisa mo gid so gid mahadlok nung nakay-detreat, no, para ni kaila mo ni KSO ka matuuran sa upon, no, nga dunay detreat, no, sa political nga side. Inana, no, makuan kita, makuyawan kita, no. Mo na nga ang gibuhat ni Elias, mikagyo siya ngadto sa Beersheba sa Juda uban sa iyang mga sulugoon, no. Tus kadlok unahon na Elias ari ra sa kutob dere, no, inana ba mga detreat, bisan sa mga dinhi sa atong locality, no, sa atong community, no, lisod gid inani nga nay detreat, no, sa akong igagaw nga politician nagasuway po siya ginani. Lisod gid nga aduna tay detreat sa atong kinabuhi, no, lakip na sa atong pamilya. Mo na ni kagyo si Elias, nagpalayo siya o dito siya sa Beersheba sa Juda. Apan siya mismo mipadayon og balig usa ka adlaw nga panaw ngadto sa kamingawan, no, sa wilderness dito siya naabot, no, og miabot siya og milingkod sa ilalom sa kahoy tungod sa kakapoy niya, kakuyaw, kakapoy, no, nga nasa detreat, ikuyawan siya nya na nilingkod siya sa ilalom sa kahoy og nangaliya siya, no, nagampo siya sa Ginoo, no, nga niana siya nga mamatay na unta siya. Miingon siya, husto na o Ginoo, maayo pag mamatay na lang ko, no. Grabe ang iyang kaguol, no, grabe ang iyang kahadlok, no, kakapoy na siguro to sa iyang pagpadayon sa iyang panaw, no. Mo to naka-sulti siya nga, Lord, husto na, no. Kinsa man naka-experience ani nga mga unsettled past, no, tingali kita makaingon kita, Lord, husto na, no.
Sa itong mga problema ba? Samot na mga problema, kung pa Pastor Eric, ikaluhaan ng problema, murag, di mo hawa ang problema, no? Pero makaingon kita, Lord, husto na. Ano? Maka pamalandong ta sa itong kagalingon. Nga, sa atong mga kasakitan, no? Bisan, kita, makita na to nga, nindot atong ingat income, nindot atong panimalay, pero problema sa relasyon, no? Problema sa relasyon sa managsuon, no? Di gina malikayan sa akong tiya og tiyo. Nga doon ay problema gani gabi naka-discovery ko unsay nitabo, ano? Inana. Uto ako lang siyang gikuanan nga mo na di gid maayo nga walay reconciliation, no? Kay tagas na sila edad, senior na. Ang laki, ang babay hapit na, no? Inana. Ako lang gimaymaya, no, nga lisod kayo nga maghambin ka og kasoko. Akong istoryahan akong tiya. Mo na nga mo kaingon kita sa Ginoo nga husto na Lord, no? Kung gani magapamung pa ta sa tong kalingon nga may pagmawagtang na lang. No? Kung apa pa gani nga akong gigunitan nga anak baron or unsa, magapamung kita na. Gani ako dehigayon nga dugay-dugay na ni murag last year guro to. Jut ang nitabo ko dana adri sa ngasil gikuan nila gi-repair ang kaning dungguanan, gibalhin mi dito sa Hilton. Nga dito time kanang maglisod kog dalag sakyanan kay laliman po ang ilang kanang parkinganan. Kanang gikas buntag hantod sa hapon na magumuli. Pangayuan ko 240 ko. Gadako ba? Go sir, di na mangi sa di sir kay sa PPE daw ni ana dagan siya kuan ba. Yung mo tong time nga akong gibuhat nag-maxim na lang ko. Ang motor ba? Oh, pa kuan kong Nisa padung dito padung uli. Sus kay diya may higayon nga grabe sakita gini akong hawak kanang panuhot siguro to unsa. Nga bisan paglakaw, bisan pagtikang di gid makaya nako. Lord, unsa naman husto undangan na to nulo sakit ina na naka-feel gid ko na gid naka-feel personally nakaanda gid ko Lord undangan na to ni Lord kay maglisog og tikang sa motor may mo sakyanan kay ditso ra magagawan nya maglisod ba kay bakray ana mo to nagampo ko nga pag abot di gayon nga na kuha na ang diha na mi Hilton padaw na ko uli diha na ko nang kuan diha nang motor ba niya kung saan paglakaw na ko aning grabing sakita gid. Yan to ni sa asa naman ka. Ikaw kaniud sa akin, lisura gid paglakaw. Thank you Lord. Tunay to, kasakit na ba ni. Tinod, nakana gid ko. Husto na taon Lord. No, inana ang Ginoo nga kon. Naibong lang kung anong nakaabot ko dito dapita. Oh? Inana ang Ginoo. Kana ka ba nga no sa unsay na feel ni propita begini ha, Elias. No, nga husto na. No? Lord, husto na in taon, Lord, ang mga kasakitan, no, ang mga problema financially, no, mga sakit nga kanan. Mga sakit nga imong nakuan para sa akong ni papa kaniyang siko. Mukalit lang kasakit, murag na okay na siguro karon. O inana, no? Yung maabot gid sa atong time, maabot bisan bata. Pero naagid no makasinati tag ingon ana ba dili lang sa tong pag-eskwela siguro nga daghang kay exam Lord husto na Lord no inana nga dili lalim pud ang mag-eskwela nga bisan sa atong pagtrabaho nga trabante mga negosyante no nga aduna gitay mga experience no nga makaingon kita Lord husto na Lord tunay taon no mo na nga atong makuha no atong panaminan no atong makuha ang kinabuhi ni propeta Elias no nga sa diyang nakasinati sa ingon ani detret usa ka kanang dako nga pagsuway kay asawa guni sa kuan asawa guni sa hari no sa to padagan gyud sila kanang pwede nga buhaton or daghan sila resources nga magamit aron makuan ka makuha kanila no mana sa bisan gani sa pamilya no nga wala nay love no
sa mga igsuon, no, nga akong naibaw-an, no, sa atong usa sa pamilya diri nga nindot na ilang dagan sa ilang ilang relationship isip mga igsuon, no. Muna akong nakita nga grabe kamayo ang Ginoo, no, sa diha nga murag Lunes to pastor, no, nga nag-share ta ninyo, no. Akong napamalandungan na kuan grabe ang gibuhat pud sa ilang pamilya nga diin na nindot na ang ilang pagsinabtanay, no, as siblings, igsoong babae, igsoong laki nga nagkuan na gid nang ni bunga na gid, no, ang kuan sa Ginoo ba. Ni bunga na gyud ang mapagtulun-an, no, nga ilang na nag-espiritu nga ilang na tagamtaman, ilang na experience, no, kay lahi naman nanindot naman, no, ang ilang tratar sa matag usa, no. Gani sa arita sa kinabuhi ni Moises, no, sa dihang wala pa siya gitawag sa Ginoo, no, sa dihang wala pa siya kanang wala pa niya mahimamat ang Ginoo, no, through atong burning kuan, no, nga diha sa Exodus 3, no, sa wala pa ni siya, sa wala pa ni mahitabo nganing Exodus 3 chapter 9, no, nadungog ko ang mga hilak sa mga Israelita ug nakita ko kung giunsa sila pagdaog-daog sa mga Ehiptohanon. Karon ipadala ko ikaw ngadto sa hari sa Ehipto aron pagkuha sa akong katawhan gikan sa Ehipto, no. No, tingali before ana nahitabo nga kanang senaryo kani nga Exodus 3, no. Tingali nahibaw mo sa kinabuhi ni Moises, no, nga aduna siya unsettled pud nga past, no, sa dihang usa ka adlaw ni ana sa dako na si Moises miduaw siya sa iyang katawhan ug nakita niya nga gipugos sila sa pagpabuhat sa bugat nga trabahoon. Unya nakita niya ang usa ka Hebreo nga gikulata sa usa ka Ehiptohanon, no. Sa 12 milingi-lingi si Moises, no, tanaw-tanaw ba siya guwapay nakita, no. Milingi siya si Moises sa palibot niya og sa dihang wala siya laing nakita gipatay niya ang Ehiptohanon o gilubong niya sa balas, no. Sa 13 pagkasunod adlaw mibalik siya ug nakita niya ang duha ka Hebreo nga nag-away, giingnan niya kadtong sad-an, nganong imo mang gibunalan ang imong kadugo, no. Sa 14 ang tawo mitubag, unsay katungod mo sa pagmando ug paghusay kanamo? Patyon mo ba usab ako sama sa imong pagpatay sa Ehiptohanon, no. Nagilty si Moises ani kay abi minag wasa kiti atong iyang gibuhat lagi niya, tuklahaw lang or kuan lang na nakakita niya, no. Moong murag na kuan siya na feel sa guilt, no, kay namay nakakita day niya. Unya nahadlok si Moises og mingon sa iyang kaugalingon, nasayo diay ang mga tao sa akong nahimo. Sa pagkasayo niini sa hari sa Ehipto, buot niyang patyon si Moises apan mikagyo si Moises ngadto sa yuta sa Midian og mipuyo ngadto, no. Same kuan na gid siya iyang istorya, makarelate ta nga aduna gid siya mga unsettled pod nga mga past, no, nga wala sa kibaw nga naaday nakakita niya, no. Gani ang iya pang kadugo, no, usa ka Hebreo nga moy misulti, no, mi kanang tubag kaniya, no, nga patyon mo ba usab ako sama sa imong pagpatay sa Ehiptohanon, no. Wala nga kitang tanan, no, bisan sa atong mga past, no, daghan tag mga unsettled, no, sa mga past nato, sa mga unresolved nga mga napanghitabo, no. Pero ang Ginoo aduna giplano sa matag usa kanato, no. Daghan ta, dili siguro kita diri sa church aduna tay tagsa-tagsa nato ka istorya, no, history sa atong kinabuhi, no. Pero ang Ginoo grabe ka, no, gipili na gitandaan,
no, gipili na ta bisan sa taguangkan sa atong ginikanan, no, nga aduna gi plano sa matag usa ang atong Ginoo, no, nga bisan pa sa atong past, no, bisan sa atong mga unresolved nga mga issues, no, pero ang Ginoo wala magtan-aw niya na, no, ang Ginoo nagsettle, no, iyang gi-resolve ang tanan nga mga problema, no. Mao na sa di pa ako mo tapos, no, sa akong share karon, akong gipanlandungan nga last Sunday na mayroong tuiga, no, no, mana akong at least sa atong pinaka last nga Sunday sa tuig 2024, no, atong biyaan tong mga kuan, no, mga baggage unsa man ang mga problema, no, mga kaligot-got, no, mga pagsuway, no, gani naa sa Efeso 4:31 to 32, biyain ninyo ang tanang kayugot, kapungot o kasuko, ayaw na kamo pagsiningkahay o pag ininsultuhay, hikalimti ang bisan unsang kaligot-got, no. Nindot kayo paminawon ba nga karon tuiga o karon nga Domingguha, no, pila na lang 30, 31 dayon, no, January 1 na, no, atong ibilin, no, atong tangtangon, no, nindot paminawon nga maglakaw ta, mutikang ta sa year 2025, no, year 2025 nga gaan kay atong paminaw, no, no, sa kabalo ko kita nyo dire nindot gid atong pagkapamilya, no, aduna na tay mga lakaw nga kuan, no, wala ang gidasig nako, no, atong sa atong tagsa-tagsa ka pamilya siguro atong biyaan, no, atong ikon sa atong hunahuna, no, nga year 2025 nindot ang sugat sa tuig, no, kanang gaan kayo nga feelings, no, nga kanang na Ginoo perminti ba, no, atong naon na kani nga mensahe sa taga Efeso, no, nga pwede na to nga i-apply application sa atong kinabuhi, no, nga atong tangtangon, atong kapungot, kasuko ug unsa man, o nasuko ba ta sa atong silingan o unsa pa man sa trabaho o sa sud sa panimalay, no, sa mga kaliwat, no, no, nga gahi gid kayo, pero ato lang kan mapangupsanon lang kita, mapailobon lang kita nga maghinahinay ta og kuan nila, no, kay inana mi na namin sila appointed time, no, namin sila oras po nila nga makabig, no, mga kadunayon lang nato magpaubos, no, mag dili ta mag-ininsultuhay, ininsultuhay, no, kay nakasinati man kita na, no, sa atong mga relatives nga naapoy sila ilaha, no, naapod sila ilang ikasulti, no, padayon lang ta pagpaubos, no, ug sa verse 32, pagka loy anay hinuon kamo og pagbaton sa malumong kasing-kasing alang sa usag-usa og pag pinasayloay kamo ingon nga gipasaylo kamo sa Dios diha kang Kristo, no. Nindot kay message, no, sa ato nga karon nga last Sunday, no, nga it reminds us, no, nga kanunay lang gid nga mapailobon, no, pasayloon, no, kay naamagid tay gayon sa past, no, okay ba sa inyong unsettled past, no, pero this the time nga inana, no, ipatigbabaw na to ang mana pag sinabtanay, pag pinasaluay, no, kay nindot kayong panahon sa marag sa nadlawang January 1 marag Miyerkules, no, oh, inana, no, nga nindot kayo to feelings, kay for surely kita tanan dinhi makita ginako ang pure gid nga kon nga klaro nako wala na koy duduha na, no, kay kita tanan, pero sa outside, no, sa atong kanang silingan, sa atong mga relatives, no, ug sa uban pa nga mga na kanang apil sa atong kanang kinabuhi ba, nga mo na kanunayon ginato nga kanang magpasaylo, no, magkanang wagtangon ang kasuko, kayugot, no, kapungot, no, kay
nindot gid kayo bitaw nga kung pa ni pastor nga kung mo kuanta no mulupad ta ba o magsugod ta og lupad nga walay bagahe no? Wala tay gi way kung sa kuan pa way napsak no walay daghang sulod nga mga kuan kundili ang pagkamaayo sa Ginoo ra gyud ang atong dad-on sa maabot nga tuig no mana sa akong pamilya no sa akong papa no sa bisan sa akong igsuon no adunay mga inana nami pud mi amoha nga kuan no? Pero mao na akong gikuan sa akong kagalingon no akong gi-share no dinhi no nga mas maayo gid og pinaka best gyud nga New Year mao na nga atoging i-empty no i kuwaon no mga anger no ang mga disappointment no ang mga kanang especially ang sala gyud tinaguan nga sala no mao gyud pinaka importante nga ato ginang og tangon no bisan ingon ana siya pero atong mabantayan with the help sa Holy Spirit no nga mag guiltiness no naagi ang conviction ba no, mag-pray kita perminti na nana nga mawagtang na siya nga addiction baron noon sa kay aron sa tuig umaabot 2025 no hapsay gid atong oras aduna tay oras sa atong pag-share aduna tay oras sa pagtuon sa Biblia no wag na basahon lang nato atong minani mga paghitabo no ni atong ipamalandong sa atong kagalingon no nya ikaduha no nga ato pong palambuon atong pagkamahinatagon mana akong gi-pray sa Ginoo mo na nagakuan ko nga no nga akong pagkamahinatagon ako ging ipadak-an kay moadto na raw ko sa gawas raw hey bitaw mo ginawang gikuan sa Ginoo kay nanako didto no man gi-bless unsa ka kuan sa Ginoo nga ni bless akong kinabuhi mo na akong gipatas-an akong giving dili gid ang expense no unsa akong kuan mo na ako nang gi-pray gid sa akong kagalingon no? Nga wala koy kuan sa paghatag no sa matang maabot ako didto mo na ako magidasig ng matag usa no nga ang paghatag na ang blessing sa paghatag no no wala gi alkansi kung ikaw mohatag diya sa Ginoo kanunay gi ka naay ginansya lagi mo gi na akong kuan sa akong kagalingon mo na pagdasig sa tanan nga to diya sa online no bisan sa online nga makapaminaw sa recording o sa atong silingan no wala ato ako gipanulti mga pagdasig sa umaabot nga tuig 2025 no o magduko ta o magampo ta Lord Jesus Lord salamat Lord sa mga mensahe Lord nga among nadawat Lord among nadunggan Lord nga aduna kami Lord nga mga unsettled nga past Lord mga unresolved issues sa among kinabuhi Lord pero Lord ikaw nga Ginoo nga milagruso kay Lord nga ni settled sa tanan Lord kadin kami Lord nagbarog Lord nga puno sa kalipay Lord puno sa matinud-anon Lord puno sa pagpasalamat kanimo Lord nga bisan Lord sa kinalasang Domingo sa tuig 2024 Lord perminti kami Lord nga magpakupot kanimo Lord kupti kami Lord ayaw ka tami buhi Lord Jesus kaya ikaw ang Ginoo nga matinud-anon ikaw ang Ginoo nga may gugmaon ikaw ang Ginoo nga may malumong kasing-kasing nga pailubon ug may hinatagon sa among mga kinahanglan. Lord, sa tuig 2025, Lord, kami hopeful kay Lord. Kami, Lord, nagmadasigon kay Lord. Kami, Lord, prayerful na kay Lord sa sunod tuig, Lord Jesus. O kami, Lord, giver na Lord sa sunod tuig. Lord, aron mga blessings, Lord, nga sa sunod tuig, Lord, maangko na namo, Lord, ang mga prayers, tanan, nga ipangandoy sa among pamilya, Lord. Gikan sa mga anak, mga apo, mga ginikanan Lord sa tanan Lord nga naa Lord nakadungog nagapaminaw Lord sa tanan Lord i-bless kaming tanan Lord Jesus Lord tagai kami Lord og happy nga New Year Lord Jesus Lord bisan pa sa pagtungtong sa bagong buwan Lord nga Enero Lord kami maka sinati na Lord sa imong gahom kami Lord maka
pa grounded naging maayo Lord sa mapulong sa Ginoo Lord nga pulong kanimo Lord nga kami magtuon magbasa Lord nga kami mainampuon kanunay kami mamalandong kanunay Lord sa mga butang Lord nga imong ipabuhat sa sunod nga tuig kining tanan Lord among gipasalamatan in the mighty name of Jesus, amen.